Armen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malipot. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imungan. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukit. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Production Center. What's the style? Ako si Edwin, ginaingon. Ayaw ko gunhis bugbuhat o binuang aron dito ka baslan. Mauna na itabos kong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Uyab na dahil sila si Glenda. Huwag na ganda ko'y paglaom nga manguyab pa siya na ako. Naghila ka man, ha? Ma! Kano ka? Nabot na dahil kagi kang nangumpras merkado. Oh, taod-taod na. Ngano ka, oy, nga naghila ka man? Si Aldrin, ma. Huwag nagipaglaom nga magkauyab, mi. Kay dili man may tabong manguyab pa siya na ako. Kay uyab naman kuno sila sa kong amiga nga si Glenda. Naunsa ka ba taon? Uy, moro gina imong gihilakan. Kanang lalaki nga may uyab na nga dili pod nimo uyab. Nakagusto man ko na yabi. Walang siya kagusto nako, walang siya kakita nako. Dili mahitabo nga iya kag makita kay wa man siya gusto nimo. Busa oy kalimti ng tawhana. Hilom na nimo paghilak-hilak diha. Ako pa ikaw no. Si Edwin imong sugton kay dako kay naggusto nimo. Mao na lang gitingali na akong buhaton, ma. Sugto na lang na ako sa Edwin. Aron makauyab na ko, uy. Kana, sugta ha, sugta gyud. Ug kung magkauyab na mo, hala, pakasal mo aron makabaton ka nagpamilya, Alma. Lo, kasalagad. Wabi ako'y gustuhan ng Edwin. Sugton lang na ako siya aron malimtan ako sa Aldrin. Mga bawe, gisugot kang Glinda. O bay, atong usang adlaw ko niya gisugot bay. Ug ugma, mag-date mi. Bughaon ako sa ugma bay. O guman ko siya makuha bay. Hagdon ako sa dayon og kasal. Sihayan mo ba yun? Karoon nga may uyab na kamamasin sa kong sugton akong Alma. O bitaw bay, suway bay. Abi di bay no, dako kay niya sa gusto nimo. Aw nako di. Ha? Kana si Almo ba? Tarong di hoy. Uyab, Mako, nanguyab po lagi. na dako kay gusto nimo. Dako na gusto na ko Sure? sa Alma. Oo, pero abi nimo no. Si Glinda gid ang akong gigugma ug dili na siya. Busa ay paglangay na. Pamisitahe day nag-usab. Base dug iya kang sugton. Motel? Oday. Gikan naman ta nanood og mall day. Manood na sa taog motel. Aron magtagay tas kalipay ba? Ha? Masugot ko pero Pero unsa man? Ha? basig human ko nimo mahilaptan, imo kong likayan. Na, mao ni di mahitabo day. Tungod kay mahal kay ka. Kung mahitabo gani, may mahitabo ganitong duwa ron na. Magpakasal dayon tas labing madaling panahon day. Basta ba ako, Oo, lagi. magpakasal unya ta Aldrin ha.
gid ang ilang gisulti nga lami. Kaayo ko tilapan og mayo nga tungupos. Mao din ni. Mana? Mao na dito sakit? Nasud na. Sakit pa man ang paak sulmigas ato. Mo ba? Isuod ko no tanan. Sud na tanan. Okay ra dong, okay ra. Sakit pa gid ang paak sulmigas. Mo ba? Sige Bahala na ka diyan. lang, Sige na, padito tani. Day, salamat kayo ha. Imor kita akong gisugot ako, day. Salamat kayo. Kay nakita man akong imong kamatinot anon. Pero, naibawbi akit ka nga, wako'y gusto nimo ha. Busa, tabangi ko. Tabangi ko nga, malimot ko ni Aldrin. Ug makatun ko sa pagkikukman niyo. O, day, buhaton akong tanan. Makatuon lang ka sa pagigugman ako, day, Alma. Buhaton akong tanan. Salamat, Edwin. Akong isaad. Bisano ako'y gusto nimo. Pero magbinuotan ko sa atong relasyon. Di lang ko gusto nga imo kong hinabtan. Unya na ko itugyan nimo ang akong pagkababae kon. Makaton ako sa pagkikukman nimo. Yes, day. Di ko hangyo anang mga butangag unsa na diha. May akong buhaton nga makatuon lang sa pagigugman ako. Okay na ko. Kana mo'y una akong buhaton. Inday, Alma. Mao ba, nak? Nakatuon na kas pagiguman mo si Alma? Oh, tinood na pa. Umusugot man siya ba nga dadun akong motel karong Domingo. Nuroy na mo syudad ba? Dadun ako sa hotel. Oh, mao ba, nak? Agoy. Ay, takiangin na bayhan na, nak. Takiang? Matakiangin na yun. Mao ba? Maigo na sa imo. Haskang kulba, araba, o pastil na gidako na ng imo. Oy, pastil kakulba yun, intaw. Takiang yun. Malay pa. Maigo. Kini ako pa. O ibo na ling itik. Patay yung itik. Nah, mura puspusan yun. Basin di siya makagwantas gidako na ning ako pa. Kiyapan ka siya. Ay, pagdalag mantika dong. Uwil ba uwil? Butangi og padangog ng imo aron dili kay sakitan si Alma Oo ba? pa. Pinababina style pa. Uwilan daan. Una na ko isuod butil si Inday taon ako. Alma taon. O di ba lawayan? Basta. Lawayan. Oo. Lawayan pa. Okay pa. Ano? Inaana akong buhaton pa. Sige. Uy, ako cellphone. sige. Kinsa ka ninawag pa. Uy. Ang ako mo din taong uyab taon na nawag pa. Si Alma. Ay, Si yun Alma, na. tumaga. Mas Oo importante pa. yan Yes pa. sa'yo. Sige. Hello day, Alma. Dong Edwin. Oh. Si Aldrin niya akong gihantangan sa mingaw nga daan. Day. Anong nagilak ba ka? Sa itong giingon mo? Ikaw, giatang kang Aldrin sa mingaw nga agianan? May gibuhat siya ni mo daw tanday, ha? Doon na ba? Bahisa niyo, bida. May lagani kayo kadagan ka. O pa ka kadagan? Porbida. Madagyo ka niya. Nakagusto mo siya ni mo, God. Ikaw ba? Nakagusto ka ba niya, God? Uy, nako'y gusto niya, uy. Nakagusto pa ko asa kumudagan. Itahan akong lawas niya. Pero kay nakaton ako sa pagmahal ni mo, twin. O gani, andam na ako nga itugyan ng akong pagkababay diha ni mo. Okay na kung may mahitabo na itong duha. Oo, sige day. Karot si Mana, inigdayop na ko. Manuroy ta, ha? O iyon lang yung reklamo sa barangay taon day. Sige, buhat ni Aldrin mo. Basta manuroy ta. Ay lang reklamo di Alma. Edwin, ikaw man yung kalit kanito nga og di ba pag sa agianan. Baysa ng uyab ni mo eh. Ha? May uyab siya nga mauy ikaw niya. Buot niyang hilabtan ng pagkababayas kong uyab. Ako bitaw na siyang gikasab-an. Ug nahiubos ko niya kay matod niya. Nagmahay ko na sa nga ako iyang giuyab. Mas nindot day unta kung si Alma kay cute kapag kababay. Ako kuno, dako. Bubaos ko niya. Dali, dali. Hoy,
ano magkaila ko guruya Edwin asa ba ko nimo dad hoy agay hoy. Alam mo manuto ka karong payag sa unahan. Dali kayo Glinda. Kalami. Gilok kaayo. Tamis mo itaas kag sugar. Ha? Tamis di ay? Yes. Di ma Tamis oy. Oy, mura ko pa man ni mahilapti. Bungkag ning Aldrin ang mo ha. Ako ni maunsa. Unsa ko uwi bunog ko. Kadagan naman ko niya mahilap di. Hala. Muna imo? Yes. Kadako na. Kataas. Wapagli. Balik-balik. Kana di ay maklaro man ha. Wapagli ko kahubo eh. Maklaro na sige maghubo. Sige, tanawa ha. Hubuo na ko. Tanawa. Awa-tanawa. Sakto lagi. Dako kita lagi. gani. Taas. Lakit, be. Balik miling saging nga ni. Ikaw ka. Hala. Bangagan akong saging balik. Ha? At mahilaptan di ko ni Murod kita nalay magpakasala Edwin ha. So, yung taysa, be, masugot ko, pero ang gwataha lang ni be. Ha? Ang gwataha, yun na, ready, get set, go! Ada, diretso go ka sa. Agay. Diretso go ka sa. Tarawa. Murag mamatay sa kasakit lagi. Huwag doon sa sino eh. Dali, uy, kaming ako, day, dali, Edwin maluoy ka pag-asli ko kay imo na kong gilabtan. Sakit pa yun. Sorry kayo, kasubo ko, Glinda. Huwag gusto ni mo sa gamay. Kung makiha ka sa akong gibuhat mo, andam kong pagtubag sa tanan. O sige, ikihatag ka kung di ko mo pakaslan, bantay ka. Andam ko mapapriso. Basta kay ako, igol ko ni Bao si mong uyab. Nga buot na yung luguson ng akong uyab nga si Alma. Sige, kiha. Kiha na yun, kaya di ko madagan. Wa makahimos pagkihan ako sa Glinda taon kaya luoy man siya nga mapriso ko. Wa man sa diyan ako pangusgi sa dihang gilabtan ako siya. Iyanom siya nitugyan siya ang pagkababae rin ako. Pero ang iyang uyab mo si Aldrin Porti yung sukuan rin ako. Pero ako mahadlok niya. Ego rabang kong bawas siyang gibuhat rin sa akong uyab taon. May bawas ra ko. Mga mga kasama ang kaagi ni Edwin. Dinining tulumanon. What's the style? May baos rai style. Kinay mong sugilaron gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.